Biblia. Na San Juan Kapitulo 21, versikulo 15, ito sa City, mga ison. Katulog yun kay gayon, si Kristo nangutanang katong Pedro, ka Simon, anak ni Juan, igugma mo ba ako? Ngayon siya nga ni Pedro, atimana ang akong mga karnero. Atimana ang akong mga nating karnero. So si Pedro, mao ang gipinlan ni Kristo, siya ang mga karnero na mao katawan. Salmo 79, versikulo 13, kita katauhan mao ang karnero sa Dios. O gipiyay kita ni Kristo kadto sa pag-atiman ni Pedro, kay isip makita nga pangulo si Pedro o si Kristo mo ang espirituhan ng pangulo nga di makita. Minsan man kayo mga igsoon nga usa ka pundok o sa ka simbahan nga gitukod sa Ginoo nga yambiyaan mo ay pangulo. Si Pedro mo iyang ipiyala. Kunya, di malalis na ito mga igsoon. Diha sa kasaysayan sa Iglesia Katolika, si Pedro mao ang labang pangulo, unang pangulo sa Iglesia Katolika. Diha sa libro nga naguluhan o Book of Almanac, Book of Acts, page 741, makita na itong mga igsoon na si Pedro mao ang unang pangulo sa Iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo. O sa atong gingon pa niya sa unahan nga kini maong Iglesia Katolika mao lamang ang makasubay siya gagikan balik ngadto sa mga apostoles. Ang ato sa Papa karon nga si Pope Francis mo ato ang present nga pangulo. Ang iyang gisundan mao si Pope Benedict XVI, o si Benedict XVI ay iyang gisundan mao si Pope John Paul II. Unya, musubay gini balik ngadto balik ni San Pedro mga igsoon. Pero with due respect sa itong mga igsoon ng mga non-Catholic, dili sila kapasar niya na mga igsoon. Like for example, ang mga born again Christians na tinukod lang ni Charles Bonham sa Topeka, USA sa 1914, 1909, 1914. Kung atong iuswag balik patras sa 1910 o sa 1905 o sa 19th century, wala sila ikatumbok, wala sila ikatupan na pangulo nila, mga igsoon. Ano man? Kaya diha lamang nagsugod ni Charles Bonham sa 1909 o 1914 sa Topeka, USA. Mausa, ang mga Mormons nagitukod Joseph Smith dito sa Amerika sa tuig 1830. Kung natong ipaatras sa 1820 mga igsoon, walay pangulo nga makit-an sa mga Mormons. Ano man? Kaya diha lamang nagsugod ni Joseph Smith sa 1830. So dili kapasan, mausad ang mga Sabanista. Sa 1844, nagsugod ni Ellen Goodwhite. Kung atong sumayon, sa wala ba ang 1844, kinsa man ang ilang pangulo, walay matumbok ang pangulo ang Sabanista mga igsoon niyang tuiga. Kundi ang Iglesia Katolika lamang mao ang makasubay kagikan balik nato sa mga apostoles o ni Kristo. Kunya, diya sa Biblia mga igsoon, ang mga minit na magtutudlo nga magsakas-sakas kabalayan sa mga Katoliko, nagikan nga namiya sa Iglesia Katolika, gihimo ng kaaway ni Kristo, sumalat ng San Pablo ni San Juan sa Juan Kapitulo 2, versikulo 18 at 19, nga ang mga kaaway ni Kristo umiya sa iyang simbahan na iyang itukod. Kunya, mo gini sila ang tumbok o tudlo ni San Pablo kanato ang kinahanglan kita nga magbantay ng mga tawanan. Diya sa Roma Kapitulo 16, versikulo 17 ngadto sa 18, San Pablo mingon, pagbantay kamo mga igsoon, ang iyon ko kamo magbantay na itong mga tao nga mubahin-bahin kaninyo. Musupak sila sa ilang magtulunan nga nadawat ninyo. Kung kini mga tawhana, wala mag-alagan ni Kristo. Kundi sa ila lamang kaugaling kako. Kung sa kulong mga igsoon, magbantay kamo niya itong mga tao nga musamok o babahin-bahin kaninyo. Musamok sa mga pagmalunan nga iyong nadawan.
Mga naman yung mga igsoon. Kaya musabog sila mahitungod sa itong pagtulunan, mahitungod sa Santos. Musabog sila mahitungod sa pagtulunan sa itong mga larawan. Musabog sila mahitungod sa pagtulunan, umusupak mahitungod sa purgatorio. Kung kuman pa ang mga pagtulunan sa Iglesia Katolika, isupak kini mga tawanan. Kung maugili sila ang giingon San Pablo, diyan sa Roma Kapitulo 16, versikulo 17, 18. Ngalimbungan nila ang mga inosente, pinaagi sila matahong ng mga pulong o pagulong-ulong. So, no? Limbungan nila ang mga Katoliko, inosente mga Katoliko na masayod sa pagtulunan sa Iglesia Katolika. Limbungan nila, pinaagi sa matahong ng mga pulong o pagulong-ulong. Sa umang pagulong-ulong mga ison, tagaan na yung noodles, tagaan og bugas, tagaan og mga kung sa pagkikinahanglan nalawas nun. Ano lagi motipon sa ilang pundok mga ison, magbubunyag sa ilang reliyo. Mao na paagi sa Ginoo, dili paagi na sa yawa mga ison. Hinundom na to mga ison. Na si Kristo gitintal sa yawa, tumala sa mabasa sa Mateo 4, versikulo 1 ngadto sa 11-12. Lucas 4, versikulo 1 ngadto sa 12. Nga ang yawa mi tanyag ni Kristo o usa ka mga butang. Ano lagi si Kristo musimba ngadto sa yawa. Ngayon ang yawa, kung musimba ka ng kanako, ihatag ko kanimo kining mga butang nga imong nakita gingharian, tutob sa maabot sa imong makita, ato kini ihatag kanimo. Kung musimba ka lamang kanako. Usa kuno? Bogay paagi sa yawa, iyang gitintal si Kristo, iyang gi-oferan, iyang gitanyagan og mga butang. Ano lagi musimba si Kristo kadto kaniya? Mao ni siya ang paagi sa yawa mga ito. Kaya mato pa ni San Pablo, kaya magbantay kamo sa mga tao nga mubahin-bahin kaninyo, umusupak sa pagtulunan nga inyong dadawa, musamot kaninyo. Walain. When you respect sa itong mga isuon, mga Katoliko, magsakas-sakas kabalayan sa mga Katoliko, mulimbong sa mga Katoliko nga umasayot sa pagtulunan ang Katoliko. Labi na sa larawan, sa mga santos, sa purgatorio, sa misa, sa mga kalanon, o sa baradiha ng mga patulunan sa Iglesia Katolika, kini mga tawhana, mga isuon musupak. Apan, di na ito kalimtan ang ipamulong ni San Pablo diyan sa Biblia, kini sila mga kaaway ni Kristo, na nagtakuban, ingon iya ni Kristo, apan dilit tinuod, nga si Kristo ang ilang gidala. Madyo pa ni San Pablo diyan sa 2 Corinto, Kapitulo 11, versikulo 4. Dili tanang relihiyon pareha mga ison, sakit kayo, pamalandungon, nga ang atong Ginoo nagtukod lamang upo sa relihiyon, nga mao Iglesia Katolika. Unya, mayuntan nga ang tanang relihiyon pareha ra kay nagsampit o Ginoo, dili. Si Kristo sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 21, mingon, dili tanang nagtawag ka na kung Ginoo makasulod sa kinihan sa langit, kingharian sa Dios. Kung dili, kadto lamang nagtuman sa kabutpon sa kumahan na to sa langit. Tapos sa may kabutpon sa mahan, may ison. Ang kabutpon sa mahan na kita mahiusa diha lamang sa simbahan, magituko ni Kristo gamot Iglesia Katolika lamang. Asa lang basta sa Biblia, nasa Cruzas, Kapitulo 3, versikulo 15, madyo pa San Pablo, itawag kamo sa Dios diha sa usa ka lawas. Usa ano? Itawag kamo sa Dios diha sa usa ka lawas. Unsa man lawas? Mao ang simbahan. Efeso Kapitulo 1, versikulo 23, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Din siya mo pangulo sa simbahan. Colosas Kapitulo 1, versikulo 18. O kinsa man nagtukod sa Iglesia Katolika? Wala eh. Si Kristo lamang ang nagtukod. Gloria sa Encyclopedia, Volume 5, page 106. The Catholic Church is a divine society founded by Jesus Christ. O sa ano? Ang simbahang Katoliko mao ang Diyos ng katiliban na gitukod ni Kristo. Diya sa Encyclopedia Britannica, Volume 15, page 985, gingon, the Catholic Church is an organization founded by Jesus Christ in Jerusalem in the year 33 AD. Punta ko no? Nga ang Iglesia Katolika mao ang organisasyon o pundok na gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem sa anyo 33 AD. Asa na basa? Naasa
Encyclopedia Britannica, Volume 15, page 985. Now, doon naman mabasa sa mga kasaligang basahon, mga igsoon, international encyclopedia, mga standard reference, nga ang mga igsoon na to, nga mga dili katoliko, tinukod ni Cristo, dili. Nga naman, sayo na kayo pagkitaon ng igsoon. Muna na sa gobyerno, opisina sa Security Exchange Commission, ato na may bawaan kung kinsa nagtukod sa mga born again. Ato may bawaan kung kinsa nagtukod sa Iglesia ni Cristo, nga mao gyud si Felix Manalo. Ato may bawaan, uban pa, mga lahi tinuhan. Dugang kahibawaan mga igsoon, dugang kahibalo, gadunay na mga hapit sa 60,000 ka mga reliyon nga natukod sa libong kalibutan. Magitukod lamang ang ordinaryong tao, samtang ang Iglesia Katolika, inukod ni Cristo. Nga nagtukod sila, may kompetensya sila sa Ginoo, gida ang ngalan sa Ginoo. Sama sila sa usa ka negosyante, ang ilang produkto di gid mahalin. Bidala sila og galan sa laing produkto nga halin kayo mga igsoon. Usog kayo ang Levi's original sa mga department store. Himo po sila kasulis nga Levi's aron kuno mahalin. Pero dili tinuod nga original ang Levi's nga ilang ibaligya. Nga naman, sinundog lamang mga igsoon. Ang original na simbahan na gitukod ni Cristo, mao gyud ang Iglesia Katolika na gitukod dito sa Jerusalem sa anyo 33 AD. Nga iglesia nga nakasinati o panglutos sa mga imperyo, sa mga emperador sa Roma. Diyan ko mga panahon sa 64, sa 8 AD, ano Domini, nga nakasinati o mga panglutos, mao ang Iglesia Katolika lamang. Daghang mga Kristohanon nga namatay na itong panahon na nga misurvive sila sungod kay kini gipasaligan man ni Kristo nga dili kay mabuntog bisan ang gahom sa yawa sa impierno, dili makatumpa sa simbahan nga yang gitukod. Mga matay ang mga tao uban nga sadok niini apan mapabilin ang simbahan. Dili sama sa itong mga igsoon nga magkulamang natukod wa makasinati o mga pagpaglutos. Walay makita nato diha mga hero sa ilang mga pagtuo. Way makita itong santos yun naman. Kaya mismo sila supak sa mga santos. Samtang ang simbahan nga gitukod ni Kristo, mamunga pa ka santos tungod kay siya nga nagtukod, santos man mga igsoon. Mga igsoon, daghang pamangka og mga speakers dinhi. Ako muhuno lang dinhi mga igsoon sa pag-ingon. Kita ang Katoliko mga igsoon, mubarog ka isip Katoliko, atong barugan ang kamaturan bisan pag kini naghulga sa itong ginabuhi kay mato pa sa Ginoo diya sa Sirach kapitulo 4 versikulo 28, barugi ang kamaturan bisan pag kini pairan mo kinabuhi o mao kini hitabo sa atong mga igsoon na naguna kanato gipamatay, gipanglaog sa leon, gipangdungkap, gipangitsa o gisunog. Mao ang mga unang Kristohanon nga nahimong mga santos, pero sila atong mga bayani sa pagtuong Katoliko nga nahimong santos tungod kay ipakamatyan nila ang pagtuong Katoliko mga igsoon. Hinaot punta nga inanik ta karon nga kita dili mapaanod sa mga nindot kay mga pulong nga gigamit sa itong mga igsoon, mga dili Katoliko nga mosaka-saka sa kabalayan Katoliko aron pagdani sa mga Katoliko dili tungod kay alang sa kaluwasan kundi sa ilang kaugalingon interest nga ang 10% sa gyud mga igsoon. Wala nga, with your respect, sa mga igsoon, mga non-Catholic. Kita mga Katoliko, kapoy trabaho, kapoy kayo o kanang overtime niya, ato lang ihatag ngadto sa mga pastors nga naghuwat sa 10%, pero ipaita mga igsoon. Ganun man, kay diha sa Biblia, ang kamaturan maghatag o kagawasan matupad ni Kristo. Sa San Juan, Kapitulo 8, versikulo 32, ang kamaturan maghatag o kagawasan. Panigla na gali kang 10% mga igsoon, dili na sa kamaturan, ano man. Kaya ang kamaturan, naghatag o gagawasan. Depende na nimo kung sa imong iho, pila katidad, at sa imong bukmak, kasing-kasing, muna siya ay kamaturan. Dili inaghat na hatagon ka og 10% mga igsoon. Salamat, mayong hapon ka na itong tanan mga igsoon. Salamat, Brad Edwin Islam, sa lindot mo